What's up sa inyong tanan? Ako na si Brian. Ako na si KJ. Ug karon wala na pud may lingaw. Ug karon na nagsabot mi na magdula mi og PS3. Onya among dulaon guys. Fight night na boxing. Dili mo na mo. Fight night. Ug kung kinsa man mapilde, kay kabalo mo kung sa mapilde. Kung mapildi ka, tanan sugo, tumanon yun. Wala, dili, pwede na. Di ko ana, di ko dapat. Tumanon yun, tanan. Tanong sabot ana. Kailangan na, kailangan matumatupik sa tao kay wala pa plaster ang TV o kakuan. O plaster, kailangan matumatupik sa tao. Seryoso na, seryoso. Matumatupik tayo, kung kinsay manaog. Ay, kung kinsay mapildi, siya magkuhan. Sige. Tomato, pick! 3, 1, 3. Oh, 1 na ka, 1. Ano ko? Ano ka? Tomato, pick! Este. Tomato, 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 pick! Doon ako! Sige, Tomato, First go, buhaton, kailangan tanan saksak, isaksak mo. Then, DMI. Di lang nato ni plastarong kay Kuya. Sa mo ni guys, ang unang parusa kay napildi ba? Okay. Then, mangitaonin mo ang outlet sa TV. Then, switch the on. Okay na? Okay na siya. Okay, na-on na namo, no? So, isa, first, i-open sa ni. Pasubukan po ko sa mo hago. Mabuang naman ka. Tindaroga. Namo, may CD din. Kana na lang. Kaning boxing lang ato kay para ibalan ni mo ka maahiw ka. So mao na ni siya, isulod na nato diri then close the door. Napalong na akong off button ulol. Ali kay pag sirado na ako, nako no. You know what I'm saying? Na you know what I'm saying? You know. Gabod unsa man energy nimo you know what I'm saying? You know what I'm saying, man. So mo na ni siya guys, na-on na siya. Ibutang ni safety ni kay. Mahal kay daw na. Kila mo din eh. 3,000 video. Kita ka sa usigsing. Dato. Sugod the vlog po dula. Wala man may kanang tawag anang ginatawag nila na screen recorder, so dula ni paningkamutan naman ni para may balaan ninyo na kinsay na daog, no. Pero ako pinakamaayo ani na dula, you know. Ako pinakamaayo ani walay istorya pod. Di ka ba lumagkuhan sa video? Dapat makuha kasi mga tao dira, kalibutan ninyo. Good siya guys. So guys, EA Sports to the game. yes! Kung nag-start na ng ang dula, so, muna na siya. Bumanda na video din. Stress name a boss one firm with a last on my chest. Yes. See, I know you like my swagger. No strap when I come through. Chain hanging like Alibaba. Not me, you know how So, ang gipili na ako guys, no, ni ato ko ang pambansang kamao na si Manny Pacquiao. Iyahapon kay si Eric Morales nga nung pa namin gipili. Kayo, may lain. Really good. You're not Filipino, you know what I'm saying. Amo ang away, no? Yeah, kita ka sa Manny Pacquiao. Hindi na kadaan ba? Then, daw na ko. Kita ka sa mga idol? Wow! Idol Pacquiao! Wow! Pacquiao! Guys, katumba si EJ guys. So, tanaw na itong replay ha.
Tanahon na to replay. Tanahon na to replay. Yung sa to pag boom! Puging o. Tulong laway guys. Kita tulong laway ba? Oh, boom. Yung sa to. Sige. Kaya pa nimo? Kaya pa nimo? O dula ata dula. Posta mo na ako kasi matay ka. Dominated that last round. Can you Second round no? Boom! see that one again? He really earned that knockdown. Date lang guys, no? Oh, boom! Unsa naman? Unsa naman na? Okay! Guys, mo na ni ang daugman ko. Karon sa sugo na ako. One, sugo dili. Ano? Ano ang sugo sa mo ha? Ang sadano na yung mga ganit. Sadano ito dapat dapat. Ang pinig kanon. Ako nag-iapilan yung kanon. Oh shit. Lamig Jay. Mara, ipadayon na niyang sugo niya, no? Mukhaan sa pugo kay gutom na ko. Sige. Bye-bye. Balik guys, no? Dari sa kwarto. Nahurot yun niyang sa to. Milo, manggurot to na naikuan. Nang basta, murag, cereal siya na kuan. Gisudan niya kanon. Imbis na may sudan na pre, tumoto yung gisudan na. So, nana kay sudan, di ba? Sunod dulaon kay... It's Gran Turismo, you know what I'm saying? Sige, sugdan na namo, no? Here we go. Pili ni Gino kay kana siya nasakyanan. Di pa na mo klaro eh. Basta tara, 739 high speed, di ba? O ganyan ka, wala ako kabalo, wala mang gusto ka punta. Pero murag, sa forma pa lang daan, kusog kaya. Ako ang murag, normal racing. Susugdan na nato ang racing mamen. So nakita ninyo, Shoutout ko na ang pangalan, Itchy Boy. imuha ko ng profile pero darawa 2011 Jeff Gordon 25 so yun dog ko atay yun sana bisugo na ako Wala pa, oy. Kuhan pa man to ka ng... Tawag ka na? Dami ko sab karon. Round kapil di si AJ maloy na kung sugo siya magdula na sila ni Mama Ron Umalan to guys, nagligaw-lingaw lang may kay wala ko mabuhat na video, pila na kadlaw ron. So kung gusto ninyo magkuha video no kay naanak ko yung viewers, 20 viewers siya. Pero kung gusto mo o ka na gusto na natawig na gusto na itakal, just comment, you know. Ugmao lang to guys, no? Thank you sa pag-uban sa ako na pagbalik. And I want to say goodbye sa inyo tanan. Bye-bye! Vlogger daw.